Hello guys, good evening everyone. Once again, me and Cheribel. O karon guys, nakoy ipakita ninyo kay na ay ning abot nga mga lamiun. Na iniabot daari nga mga lamiun. Diyan, ang ipakita ninyo. Lamia si ipod kaning buwaka. Ay, lami nga buwaka. Ay, gikan sa ijang uyab. Kani si ijang butanganan og kuan na way na way. Anja na apoy kanat na baul kahoy nga baul ni apoy litson tree. Litson tree na. Wa na dihag litson kay nahurot na. Anja di apoy fruit stand. Hala nakitaan. Kapiran laman na. Napoy butanganan og kutsilyo og hani maning trehan ini ang sabitanan di ay mga mag. Jato apoy dek-dekanan og loya og ahos. Daghan kadyo ni guys mga lagmiun nga kuan. Napa na mga tibod-tibod. Napapoy kutsara o tinidor. Very nice nga tibod-tibod. Napoy mga tasa. Lamia sa mga tasa. Tasa nga kahoy. Kana jay kinalamian na dako sidya o kana pud na ay kagay nice jud mga butangan na bugata jid bang sid bugata jid ka adyo ha og adto sa silong magsigig banha kay musaka unsa karon gusto na pag munaog agay siwang manok tok ra baga jud pagduwa diha luhagan jadi magpudyo. Ari na pag kung siwang magkalingaw guys kay arang kapabujag. Dito sa silong magsigig banha karon naradaari gusto na pag mugawas. Di masabta ning iruan ni. Ha? Get your toys. Get your toys. Get your toy. Lantaw sa sigaha sa mata eh. Get your toy. Come on. Come on. Get your toy. There. Oh, there. Over there. Get your toys. Your toys. Achaw. Bala ka diha. Ngan. Siwang. Get your toy. Come on. Get your toy over there. There. Under the chair. Shh. Siwang. Under the chair. Ayaw. Guys, basig matinga mo nga nung ang in-Inglesan ni sisiwang og kanang naay kuan mas dali man gud makasabot ang iro og English kaysa Bisaya murag
Di kadto sila kasabot og Bisaya. Pero kani siwang kuan ni siya nang batingguan ni siya basta na ijang gusto og di ma sunod mo nang di siya maminaw nimo. Di siya maminaw og na siya kalingahan sa mga anak ro na mga iro dadtong ubos. Sige hani gusto siya mo lakaw. Wa na numbaling og kuha og duwaan kay gusto siya mo naog adto na amang kay daghang iro adtong ubos ng gitapok basi na nanguwag ana nga badji. Mo pong gusto po ni si Jag mo na og what aja ko lambing nga diha kay di si kan pagaw hindi na ron tinggawas hoy biin na ron jama mangka watoy mong duaan kaw. Kuha imong duwaan. Diha na wajud mo kuha. Tungat ng iro kaga. Agay. See you siwang. Agay. Magkuan lambing na kay gusto magmugawas. Gusto mo na sige lantaw atong gawas. Sigiglantaw sa gawas. Sigar ba nang imong mata reflect sa video? Ni duwa na kay hamang gikuha og duwaan. Pax. Ang duwaan ni siya mga chinilas. Pero gijang duwaan jud katong bear to ati diber. Lantaw jud gihapos gawas. Anja guys, and that's it for tonight. Mo tong gipakita ninyo nga kuan tong mga tibod-tibod mga art bitaw sa kahoy nga nakalimot kog unsa ra toyngan atong kahoy. Grabe jud kadto kalig-on nga kahoy. Ja kanang naay gikulit to si Jaba aron para mahimo ging ato anja ag sisiwang pod mo to ing ato to si Jaing ing ato mi kada gabi ida ari mi magtambay aring teres anja maura to guys. Salamat pala sa pagsuporta sa ang channel sa mga nag-subscribes na ug sa wala pa mag-subscribe palihog kog subscribes og pinduta ag pagtingan nga naa sa kilid og kanang naay salamat pud sa pagtan-aw sa ang mga videos hinaot nga sa kanunay mag suporta mo na sa ang mga video. Ay siwang malambing nga siwang susog makakita pala manggazid mo ijang gipaak-paak na ang kamanta ning iro ay makalingaw pod. Salamat sa tanan og mayong gabi hinaot nga naamo sa maayong panglawas karon mayong kahimtang og mo say goodbye nako. Bye bye, thank you for watching, good night.